Mga overseas Filipino workers ug mga higalan nila nga aniad dinhi sa Cebu ug sa Mindanao nagkahiusa aron makapadangat og hinabang ilabi na kadtong mga tawo kansang mga panginabuhian apektado karon tungod sa krisis sa COVID-19. Si Femari Dumabok sa report. Nagsugod sa challenge sa managigala unsaon pag-counter ang mga negative nga mabasa sa social media ug pagtabang sa nanginahanglan ning panahon nga halos tanan naka-stay at home paglikay sa coronavirus. Ang uban kanila atwa sa gawas sa nasod, ang uban usab niya sa Sugbo. Hinungdan nga naumol ang social media account nga Bayanihan Cebu. Diin puros pagtabang ang makita nga mga post, why suyaay, bagutbot ug uban pang negativity. And help other people. And nakita na sad na ako and I said nga, this is what I want to do also. So, gi-share na ko iyang gi-post and I tagged another colleague and actually gi-challenge nga mo donate. And pas-pas na sad kaayo siya naka-respond. Nagsugod lang sila og tulo apan karon kapinal sa usa ka gatos ka mga volunteers ug donors nga sagad kanila mga overseas Filipino workers. Gani usa sa admin sa page, healthcare worker nga naa sa gawas sa nasod ug human siyang trabaho. Ang pagtabang usab sa mga ania sa Pilipinas ang iyang giatubang. Samtang sila si Arlene ug kaubanan dinhi sa Sugbo, maoy mamalit ug mamutos ug muapod-apod alang sa mga beneficiaries. Ang ilang mga volunteers miabot na sa pagtabang sa 17 ka mga lugar ug sa pipila ka bahin sa Mindanao. Gisigurong mahatagan ng mga tao og papilya nga naa sa daplin sedan, mga tricycle driver, mga kabos ug kadtong mga nawad-an sa ilang trabaho. Matag resibo sa mga nagasto ug nadawat ilang ipakita sa ilang mga benefactor aron transparent sila. The urge to help other people, seeing karon nowadays, daghan kay ta mabalitaan nga negative, daghan kay nagliso. How to start, they don't know unsaon and they needed a little push. So, we are so lucky to be that push that they needed. Gisiguro nilang luwas ang ilang mga volunteer ug misunod sa ilang tagline nga, helping without adding to the statistics. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.